Mga kapuso, kinsa bagayoy dili makahangad ug ma-amaze sa mga dagko nga sculptures ug landmark monuments sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Ang utok sa likod ana mao ang Dabawenyong si Kublai Milan ug ato siya makauban karong buntaga. Sir Kublai, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. May buntag sa tanan. Sir, kumusta ka karon? Mao nakapuyo sa balay. Stay at home dito Okay ra. pirmi, sir. Oo. Sir, how young are you to nihiligan nimo ang artworks ug unsa imong starting point sa imong artistic journey? Ever since childhood ko katong artistic na gid ko no. Katong grade 4 gani ko ako champion ako sa Tibok Mindanao. Ang una na akong magipagsudlang mga contest kanang Boy Scouts. Sir, after ka nakagraduate sa UP Diliman og Visual Communication, you went home to Mindanao and continue doing painting and photography. Unsa ang imong gusto ma-achieve katong gipangkabit nimo ang imong mga painting sa inyong family-owned hotel? Sa Manila manggod na murag pag taga Mindanao ka murag kuan kayo ka ba kanang dili kayo ka kanang dihato kayo ka kay syempre Manila man gid ang mga hawd. Mao nang I was out there to prove to them na naasay mga hawd nagikan sa Mindanao. So naning kamot gid kog sobra-sobra patong na ako didto. Tapos mao lagi na paghuna-huna na ako na kanang wala galambo ang mga artist diri kay kulang sa mga opportunities, kulang sa makit-an, kulang sa mga ideas, no? So anak ko kung makahuman lang ko aning fine arts na ni, mubalik gid ko sa atua sa Mindanao na mubuhat og something. Mao na akong murag that's what I have in mind at that time. Na mubalik gid ko sa Mindanao, but I cannot go back to Mindanao without the right knowledge and without the right skills and talent. So gipahinog na ako akong sarili sa Manila bago ko ibalik diri. Katong sa Ponce nagsugod ko, kuanto siya kanang medyo avant-garde ko na artist. Daghan patag mga inom-inom ato sa una. So hubog-hubog. So produkto to sa akong hunahuna nga gusto na ako i-express. But dili to para sa ubang tao. Para lang to sa akong sarili. Sir, unsa ang na-experience nimo or incident nga nag-push sa imuha nga magsugod og build og giant sculptures og kining mga landmark monuments? At the time na I was filling Ponce Suites with thousands of artworks, no, wall, ceiling, floor, puno na tanan. Daghay nagkuan sa ako nag-invite sa ako sa laing nasod na mag art exhibit. So anak ko, I think I am ready to share my art to the rest of the world. Tapos lagi excited ka ko, gikugihan na ako pila ka bulan gyud ko na mga paintings. Tapos pag-apply na ako sa US visa, gid-deny ra ko kay I have a Muslim name, it's Ray Mujahid, and for other reasons I was denied. Mo nang dili man ko ga sculpture ato sa una. Pag ana lagi ko na pagka-deny na ako, kini mo buhat gid kog dagko nga mga trabaho para dili maabot diha sa inyong nasod. Dili ninyo makarga. Sir, you've mentioned nga sa una wala kayo nagapansin sa imuhang mga paintings, sa imuhang mga works, pero karon nga naga-build kag mga giant sculptures, no, nahimong sikat ang imuhang mga trabaho. Do you see it as a positive, sir, na para mapansin or maila kailangan og parang naidating gyud sa public? Kay nagsugod ko lagi na bisag una na akong express di man ko mapansin. Tapos gadako ang akong mga panghunahuna no na kanang ang mga themes like kalinaw diri sa atong lugar, ang pagkahiusa, dako ra kaayo siya nga na lisod kay butang sa papel. So I thought na ibutang kay nako sa dalan. So that's when I started doing monuments na feeling nako sa tanaw nako ang mga probinsya magud nato sa una 20 years ago, murag mingaw kay ba na if we put something there, a monument or a park or something na kalingawan, magtapok ang mga tao. So pag magtapok sila, na-chance na magstorya, na-chance na maglipay-lipay, maibsan ang kagubot. So I thought it was a formula for bringing people together, put in symbols of hope, of oneness, mga ngana.
Sir, unsa ang imong pinakauna nga nahimong giant sculpture ug pila ka semana o bulan ang average nga kadugayon una matapos ang usa ka sculpture o monument project nimo? Katong una na akong trabaho, siguro mga 2001, kung kakuan sa Sarangani province na capital, na ay agong na monument dito. Kato tungod to siya sa mga, ang storya niya sa mga blaan. So, kato ang first nako na nagbuhat og monumento para sa kultura. Nahimo ra nako tog 28 ka adlaw. So, record-breaking to paspas kay kung matrabaho sa una. Paunsa ni ini ma-represent ang atong pagkamindanawan? I always make it a point na kanang mabutang yun nako ang representation sa bawat miyembro sa society. So, naapirmi ang mga Muslim nato na mga igsoon, na ang mga tribo, ang mga Kristiyano, Katoliko, tanan na diha. Example katang sa People's Park kung tan-awon nimo kanang sa tunga nga mga tao-tao diha, no, gibutang nako ang mga pioneers sa Davao. So pirmi siya uniting ang mga kuan kay naaman represented tanan. Sir, sa tanan nimong artworks, what do you value the most? Para sa ako kay sa kadaghan sa akong trabaho, ang nahimong tinuod nga art kay ang atong community. Kung gabago ang atong community, kagwapo ang atong society, I think that's the money ang art kay lisod kaayong ukiton, lisod kaayong hulmahon na kinahanglan adlaw-adlaw nato ginakugi. Daghan kayong salamat, Sir Kublai, for sharing with us your artistic journey ug padayon sa imong vision for Mindanao culture and the arts. Thank you, sir. Salamat po, Apa. Kini ang At Home with GMA Regional TV.